Hello mga Jumega na ko nga mga gandararat diha. Kumusta man mo? Dugay-dugay na jud ko wala kahimog video mga gandararat. Kay na busy si gandararat. Sa mga gandararat, kani nga video, ako ning i-share sa inyo ha. Kay kabalo jud ko nga daghan sa tuwa nga kanang magsigirag katol ang dalunggan, di ba? Tapos dili na ta kay magtrabaho sa kay muundang sa gitag trabaho kay mangalot sa dalunggan sa mga gandararat. Pag nagani kay inana nga sakit, nga inana nga unsa ni kaning nakigibati inana bitong sige katol. Tapusan niya ako ang video pero bago na, syempre pasok sa ang ato ang intro. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake. So mga gandararat, ako siyang i-share ang ako ang naagiano kaning sa ato ang dalunggan nga katol kaay sa tanan. Mga gandararat atong 2000 dili man jud kay ingon nga atong 2021 lang nako ni na kuan ning hubag akong dalunggan. Perminti na gid niyoy sa una pa jud kayo ni siya then magsigig katol ana then ako'y trabaho busy kay ko bisag sa salon nga Ginoo ko Lord magsigig ana. Ay Ginoo ko pila na ka years Ginoo ko murag ning duyog sa kong edad. Then atong 2021 mga March man siguro to or February ana jud. Ay Ginoo ko mga dalunggan ning hubag ning tabok na lang sa pikas kay ngano. Sige na kog kalot tapos nagsigi kog inom og kuan kining amoxicillin sa sinumurag hinungdan nga ning borot jud ko ato nga time kay niwang man kay kog gikan ko ato Kuwait nga time. Tapos nakuan ko kaning nambukay ko. Sige kog gutomon tungod sa kaning amoxicillin bawal man nang magsigig amoxicillin. Sige antibiotic. Then kay hubag mo kay niya dili jud siya maulian. Hey Ginoo ko Lord nagka-kidney stone gud ko ato ay. Then mauto nga sige ko kuan, sige ko kalot sa kong dalunggan hantod nga na gidala na ko og hospital kay ning tabok na gyud sa pikas na bungol na jud kay ko. Sige na jud kog higda sa salon, sige na lang jud kog ana, luoy na jud ako ang magulang sa ko. Then mauto pagka kuan na katong nagaadto na ko sa hospital. Ay, Ginoo ko Lord. Gadako kay sa gasto, gipampani, gi-flushing ana. Tapos ang giresita sa ko ay is cetirizine ra day siya kay allergy. So nakaingon ko nga kuan kanang dako kay ko gasto nya tagpisuhon naman day ang tambal. So na ako'y karon na ako'y i-share sa inyo ha gawas pod anang cetirizine no. Kay syempre imnon manggod na sige tag inom madaot pud ta. So mo na nga ako ang i-share sa inyo ha kung unsay ako ang gitambal sa ako ang dalunggan nga wala na gyud siya ning katol karon. So stay tuned mga gandararat. Mga gandararat, pasensya na jud mo sa gawas kay sabak kang hangin mo nang madungog bitaw sa ako ang video. Kusog kang hangin diri pagpaingon na gani sa kanang murag pa summer naman good siya. Ang pa kuan na murag medyo init-init na gani karon oh. Munang inaani na siya dayon. Magkusog kayo ang hangin diri. So mga gandararat magpadayon ta sa kuano. Mga gandararat sukad na gamit ko ani nawala na ang katol sa kong dalunggan. Tapos nalimot na gani ko nga mukatol na akong dalunggan. Basta taga kuan jud siya taga katol mara jud ni siya akong ginabutang. So kabalo ko nga kaila gyud mo aning tanan. Kaila jud mo anis mo jud ni nakatabang sa ako Kaila mo anak mga gandararat. Ilika ra nakatabang sa ko ang mga gandararat. Wala na pila nakabulan ani sa una gadulog pa ko ani katong bag-o pa. Syempre dili man pud dayon nga inigma kuan inig gamit nimo. Mawala dayon. Pero mga duha ka adlaw, tulo ka adlaw, di na siya mukatol pero mag-andam na gihapon ka kay ngano. Pag mukatol siya, mo rin yung ibutang. Karon wala na gyud siya ning katol. Naalang ko ani kay
ako ang guning ko kay mag-brotent ko, ako ang ginagamit pod kay allergy hunon kay ko dire. Then kani siya sa una gadulog jud ko ani kay every time nga mukatol akong dalunggan, mura jud ni ako ang ginabutang. So ginain-ani nako siya mga gandararat. Tapos ana ra. Ana, dugay na kay ni ha, wala naman siya ning katol god. Ako lang jung gibutangan kay para madimon ako ang saon. Inani ra pagkatol siya, inani ra. Proven and tested kay ni mga gandararat kay daghan ako natudloan nga. Wow. Naulian ang ilang dalunggan. Napasalamat sila sa kuha. Tapos usahay man gud mga gandararat nga nagkatol bitaw tong dalunggan nay puruhan nga usay ka na bitong brog nay mga kuan diri usa. Mura bitaw ka nang dandruff. So, ima po na siyang butangan mga gandararat ng mga kilid-kilid sa tarong dalonggan. Kay mas labi na mahilig itag chicken, bitaw, goy, allergy, maning mga gandararat, good, butangan lang na nato dala ka ng mga kilid-kilid sa dalonggan. Kay nga no, naapo na siya diha, murag mga kaspa nga, abot, murag ng layas, man sa dalonggan. So, inanaon ang mga gandararat, tapos, dari na po sa pikas. Every time nga mukatol siya, inanira, hantod nga, malimot na mga dili na mukatol ang inyong mga dalonggan. So, inani ra mga gandararat. Di ba dali ra kaayo? Di ba mga gandararat dali ra kaayo siya, no? So, dili na mo katol ang atuang dalunggan. Dugay na kay ko, sus, Ginoo ko Lord sa una. Dili jud pwede nga mahutdan ko cotton buds, mahutdan ko og kanang iana-ana sa kong dalunggan. Katol kay sa tan. Murag di na jud ko kasabot maka sa trabaho. Makalangay. So, mga gandararat, I hope na nakasabot mo sa ko ang paliwanag sa inyo no. Kaya nga no, kapag kayo na mo gasto tagda ko, makaingon ka nga mahal ning ilika, mahal siya. Pero ayaw jud na ang mahal kaysa magmadakuan kag gasto. Ako ning gasto ko og 5,000 sa ko ang dalunggan. Unya, ay no ako, sa 13 piso ra din tambay. Kay allergy siya. So naka-idea ko nga, i-try na ko siya. Ay okay man pud kaayo, then dili pud kay ako ra daghan pud kog natudloan nga. Okay pud siya. So, unsa pa may inyong langanan? I-try ninyo ni. Then pag okay siya, comment down below dayon kung okay inyong dalunggan nga di na mo katol mga gandararat. Salamat sa inyong paglantaw mga gandararat. Please subscribe sa akong YouTube channel ug napo koy Facebook page Gandang Maris gihapon. Pero kung gusto po mo i-add po ko ninyo sa ako ang TikTok, Ana Hilwa 00. Salamat!